ang kaayayang lira. Ipaninyo ang trumpeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod ug ang ato sang pagampo alang sa pagkahunong na niining atong giantos nga pandemic. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors na nagtabang nato sa lain-lain natong panginahanglan dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, among Amahan og tigpanalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Naandan ni Moises ang pagdala sa tulda ug pagtaod niini sa dapit nga layo-layo sa kampo. Ginganlan niya kini ang tulda nga tagbuanan. Ang buot magpakisayod sa Ginoo muadto sa tulda nga tagbuanan. Inig-adto ni Moises sa maong tulda, manindog ang tanang katawhan didto sa pultahan sa ilang kaugalingong tulda ug magbantay kang Moises hangtod nga mosulod na siya sa tulda. Human makasulod si Moises, ang hutong sa panganod mo paibabaw sa pultahan sa tulda, ug gikan sa panganod ang Ginoo makigsulti kang Moises. Inig ka kita sa katawhan sa hutong sa panganod diha sa pultahan sa tulda, manindog sila ug ang tanan musimba diha sa pultahan sa ilang tulda. Ang Ginoo nagpakita kang Moises sa iyang pagpakigsulti kaniya sama sa usa ka tawo nga makigsulti sa iyang higala. Unya mopauli si Moises ngadto sa kampo. Apan ang iyang batanong alagad nga si Josue, ang anak ni Nun, dili mubiya sa tulda. Unya mikunsad ang Ginoo nga gilimisan sa panganod ug nagbarog didto uban ni Moises ug gilitok niya ang iyang ngalan, ang Ginoo. Miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moises ug miingon, Ako ang Ginoo, ang Dios nga maluluy-on. Dili ako daling masuko ug hupong sa gugmang walay paglubad ug matinud-anon. Nagatuman ako sa akong saad ngadto sa linibo kakaliwatan ug nagpasaylo sa mga sala. Apan silutan ko gayud ang mga anak ug mga apo hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan
tungod sa sala sa ilang katigulangan. Mihapa dayon sa yuta si Moises ug misimba. Miingon siya, kung tinuod gayud nga nahimuot ka kanako, hangyoon ko ikaw, Ginoo, sa pag-uban kanamo. Tig-a kaayog kasing-kasing kining maong katawhan, apan pasaylua ang among pagkadautan ug ang among kasalanan, ug dawata kami ingon nga imo na. Si Moises nakig-uban sa Ginoo sulod sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabii ug wala siya mukaon nimo inom. Gisulat niya diha sa mga papan ang mga pulong sa kasabutan, ang napulo kasugo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo nagalig-on sa katarong ug sa mga katungod sa tanan nga gidaog daog. Iyang gipahibalo kang Moises ang iyang mga paagi ug ang iyang mga buhat ngadto sa mga anak ni Israel. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Maluluyon ug maayo ang Ginoo. Dugayng masuko ug puno sa kaayo. Dili siya mga saba kanunay, ni magtipig sa iyang kapungot sa kahangturan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan. Nigibaslan kita niya, sumala sa atong mga kalapasan. Kay maingon nga ang kalangitan, hataas labaw sa yuta. Sa ingon labaw ang iyang kaayo, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya sa Hesus sa mga tao ug misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, sultihi kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma.
Si Jesus mitubag, ang tao nga nagpugas sa maayong binhi mao ang anak sa tao. Ang uma mao ang kalibutan. Ang maayong binhi mao ang mga tao nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tao nga sakop sa yawa. Ug ang kaaway nga nagsabod sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan, ug ang mangangani mao ang mga anghel. Maingon nga ang mga sagbot hipuson ug sunugon, mao usab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ang anak sa tao magsugo sa iyang mga anghel sa paghipos gikan sa iyang gingharian sa tanan nga maoy nakaangin sa mga tao sa pagpakasala. Ingon man ang tanan nga nagbuhat og dautan, og itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab, diin maghilak sila ug magkagot sa ilang ngipon. Unya ang katawhan sa Dios mudanag sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Busa pamati kung may dalunggan kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang sambingay nga isulti ni Kristo sa mga tao, iyang ipadayag sa tinaw ngadto sa iyang mga tinun-an. Mo ni karon iya na sang gi-explain ang kadtong sagbot og ang trigo, ang maayong binhi og ang mga daotang binhi. Hain gani mo nasakop ato, sagbot o trigo? Trigo mo. Unsa may nakapahimong sagbot adtong mga tao nga gitawag ni Kristo sagbot? Una, sakop sila siyawa. Nagpasakop sila siyawa ba? Kamo, kinsa mamong sakop? Sa Ginoo mo o sa yawa? Siguro jud ko ana sa Ginoo kita. Ikaduha, kadtong makaangin sa ilang isig katao sa pagpakasala. Makaangin ba? Kanang makadamay. Skandal ang tawag ana. Kada bitang tungod sa imong sinultihan, tungod sa imong binuhatan, ang imong isig katao makasala. Kamo, wa mo magbuhat ana. Kamong mga asawa, di mo makaangin sa inyong bana sa pagpakasala. Kung magyaw-yaw mo, maunsam sa inyong bana, suko, o di, naangin na. O gwapa ka magyaw-yaw, di, unta suko. Di ba? Kamong mga ginikanan, di mo makaangin sa inyong mga anak sa pagpakasala. Sige. Magsige mo dihag kang pangasaba, sige mo panugo. Ang inyong anak maggumbol na diri sa kaugalingon, dilan lay padayag kay malatusan man. Pero diri sa kaugalingon magsige naggumbol. Nya nakasa na wa. Nakasa ug wa pa unta nga manugo, wa unta to siya maggumbol. Kana. Kung ang bana magsigig inom, siging inom, unsa may batios asawa, yaw-yaw. Unya, kinsa maron aning nakapahimog ng yaw-yaw na tong asawa, ang bana nakaangin yapos pagpakasa. Nya kung ang pari magsigi og binuotan, ang kolekta ray ang hiposon, masuko mo. Di ka angin sa kasa. Nya kung ang pari sigig date sa youth leader, ang sawan, kita mo sa pari dito mag-holding hands sa youth leader nga, kisan-kisan pag yun, ana. Ang sawan na, nakaangin na sa pagpakasa. Wow, pinangga sa pari ang youth. Sabi mo, inamahan, manggod-nagod. Kamu ba? Father, good, father. Oy, dili na madag explain. Di madag explain. Kaya nga naman, kanang sala sa skandal,
Pasabot ana, sa imo palang nakita o sa imong nadungog, wa na, kasa na ka. Nya moingon pag yung pare ko pinangga man nako kay broken family man ni siya, di man ni pinangga siyang papa o niya, ako may iyang father figure. Moingon din ang mga tao, mao ba? Buanga ka. Kung mangimbitar ka sa imong silingan sa paglinibakay, kay hisgutan ninyo si father nga nag-agbay dito babae. Asa man na? Sala na, dili. Susakop di mo siya, wa. Adi wa pa de. Wa mo magbuhat ani. Wa. Buta na din niya. Nanawang ninyo abot lang. Katong akong giisgutan, wagin mo ato na igo bisag usa. Igo gani ko ato kamo na noon. So ang makaangin, timan gini, kanang makaangin ka ba? Mutan na ni mangutanan nako, Father, close man kayo ming father nya, igo ra bang kung kupot-kupot sa iyang bukton god. Nako, ayaw na day kay makasa man ka. Isa nga naman, nako unsa may gibating father pag kupot-kupot timo sa iyang bukton? Kay bawo ka. Kanang magsulob-sulob dinhi ang mga batanon o kanang pertika fitting, mga kita na ni dinhing ilang mga dughan hapit, nya ang ilang mga likod makita, ang ilang mga undergarments musihag na diha. Unsa man na siya? Nakakuana, nakahatag nagkaayuhan sa hunahuna sa pare. Ay gyud siguro. Og sa imong isig katao, mo bitan na sa sinuloban pa lang nato daan. Wa na daghan na kayong naghatag og skandal karong panahon na. Unya, maapil ra ba ini sa mga sagbot? Maapil ka sa sagbot, apil ka sa sunugon. Nya dayon ang ikatulo na maapil aning sagbot kanang magbuhat gyud og daotan. Katong ganiha wa pa toy buhat nga daotan, pero doon na lang kay gipakita nga posibleng ma-interpret pagkadaotan. Pero wa kay gibuhat nga daotan para ganang kuyog Miss Father dito ko siyang kwarto. Ana, nag-overnight mi siyang kwarto. Wa man mi gibuhat nga daotan. Oh, okay. Nagtipon mig puyo, pulos mi babae. Nya nga among hunahuna nga close kay mi. Tanawon sa among silingan, mura na mi og kana ganing banag asawa. Kay ang usa sad maglinaki sa sulob, ang usa magbinabay. Pero wa man mi gibuhat nga daotan. Pero naigo na ka sa skandal. Ang ikatulo kanang naa na jud gibuhat nga daotan. Posible sad nga way makita. No. Ako may biasa kong muda. Aw kamo di ay. Mga naong ninyo. Pabuutan-buutan nga niyo. Simba-simba pa. Nya siguro jud ka ko nga wa mo'y gibuhat nga daotan. Ha? Tungod lang kay nisimba ka dinhi, tungod lang kay aktibo kay kasimbahan, tungod kay kusog kay ka diri musalmo, mo lektor, wa jud kay gibuhat nga daotan. Di ko kasiguro ana, pero makakita ang Ginoo ana. Tungod lang kay magsigi kog sulob ingon ani, purti gina kong buotan na. Ang Ginoo mo'y nasayod. Kaning nagbuhat og daotan, kasagaran gyud magbuhat og daotan, tago ba? Di nimo makita mo na sa surface, sige lang tayo, maayo ha, maayo ha. Mabitan na panahos eleksyon, ang mudaog, ang nagbuhat og daotan. Kinamangay, kuno na, kinamangay. Ang buto sa nang ila ingong kamang-kamang. Samo dito, basta mangamang, ikihaman. Ang akong nahibawan, baka nang nangamang, gikamang ni kuan si kuan, gikamang kuno. Ana, ya, ikiha, kay gikamang. Pero karong panahos eleksyon, kinamangay kuno. Ang buto, sana. Tago, gina, tago. Way magbuhat og daotan nga dilantira, kasagaran tago, mabitan ang butangan natong CCTV aron masakpan ang gibuhat nga daotan sa tago. Pero ang matas Ginoo lupig pay CCTV. Bisag ngit-ngit, bisag way tao, bisag ikaw ra usa, bisan gani ang naas imong unahuna nga daotan, iyan ang nahibaw-an. Sagbot dayon ka. Karon pangutan-on ta mo. Unsa mamuron, sagbot o trigo?
Sige, congratulations. Pwede na dahil mo pamatyon karon eh. Kaya wa, swerte na maganda inyong buta na, ma-insecure mo sa ninyo. Karon, ay lang kunyo gilad ilara, sagbot mo, sagbot sagko, daghang higayon nga mahimot ang sagbot, pero kinsa may mahimong trigo. Ang mga tao nga bisag sagbot pa sila, apan kamaong muhapa, sa tiilan sa Ginoo sama ni Moises og mangayog pasaylo. Muhapa og mangayog pasaylo og andam nga magbag-o sa kinabuhi. Mo nang ningon si Moises dinhi sa atong unang pagbasa, Ginoo ubani in taon kami. Kay kining mga tawhana purti katig-ag kasing-kasing. Mo nang siya'y muhapa didto sa sulod sa tulda. Kay ang iyang gidaang mga tao purting tig-aha. Ang kuya makakita na muna ko magsige kog hapa diha ron. Hapa nganong nas father naghapa naman na. Wa gi kolekta Lord, wa gi kolekta why donation. Hasta mga slots wa mahalin. Tig-a kay ni kasing-kasing. Pero di jud ko kahapa diha kay nga naman buutan kay mustanan. Horot-horot na god og kapalit atong slots. Ang kato sa taong akong gisulisit para sa akong igago, nagmisa man ko gabi niya, karong alauna magmisa man sad ko sa iyang funeral mass. 400,000 man to atong nakuha dinhi. Karon ang donations niabot nag 410,000. Kapa. Pero sige lang yapon mo donate kay nga naman. Naman tayo ba gigastuhan god nga wa na ko masultik usara man ni. Kato lang atong gigastuhan katong nailulong namatay. Wa man to na ko giapil mga 40,000 man sadto. Ana nya na pagining duol ato diring daghan ana bisag unsa na lang bay pangayoon. Maka tungod anang pagka manggihatagon ba. Mo bitan na moingon ang Ginoo kun magpaubos lang mo nya mo angkon mo wa gyud mo wa mo'y mahimo kun wa ko inig-supply nako sobra pa sa inyong panginahanglan. Mo sobra. Nya karon na dai dunay mamatay. Ni ana masen nanimba din mga patyonon. Mo gastom sa tani usahay. Mangayo ni oy. Ngayo yun. Pader, wag ika pa ospital tanay. Dai iuli na lang na unsa may ingos doktor sa mao lagi pader kan tubuhan na lang diri. Iuli na lang. Sa nga naman mas may pang dili tubuhan ato na lang ang tabunan. Usaray gasto imong tubo-tubuhan mahal kay na oy kanang inigtubo dinhi. Ting mahal ana. Nya maura gyapon. Humagtubo. So tabon lang yapon. May pagato na lang iuli nya atong hapyod-hapyoron hangtod siya mo hilom nya tabon dayon. Hindi ayaw sa dayon naasan mo mahimo himo asan tanan sa mo mutuom sa mos pare. Ang ako lang ba nga ayaw kay patuyang og gasto nya duolon man ta dinhi maobitan nang niabot na ng mga 9.8 million ang atong na gasto para aning mga butanga sod sa mga duha pa lang katuig tungod aning atong panginahanglan. Pero pagka manggihatago ninyo mao nang di jud ko kahapa-hapa dire. Ana siya. Wa man mo malipay sa to pa wa gid mo manghatag. Sila rin ang hatag kamo wa itay kamo din kusog mo manghatag. Salamat kayo sa atong tubag sa salmo niingon gid ta sa to ang Ginoo maayo og maluluyon. Matud pa niya sa unang pagbasa, dugay kay kung masuko unya kusog kay kumuhatag og pasaylo. Muna ang mga tinuod nga trigo mao kadtong mga tao nga moangkon nga sila sagbot apan kamaong mangayog pasaylo. Nabitay nang utanan ako pader, tagai ko nuko pader og kana gyung klaro nga guide nga malangit gyud ko. Kamo di mo gusto ana kay og moingon ra ba ko ninyo unsa man siguro mo malangit ingon pagbuot las Ginoo ingnon man dayon ta mo peligro jud ka padung na jud ka sa impierno kay nga naman kinahanglang klaro nato
Mabitas Kristo ni hatag sa tong ebanghelyo, inigtapos kalibutan ang mga anghel, ana pamuniton tong mga sagbot unya banganon og dauban. Iya ginanggiklaro, kinahanglan ka mao ta ana. Unsay akong gihatag nga mao say gilamdag sa Espiritu Santo nako, ang pinakaklaro nga ikaw malangit. Timan ginig maayo ha? Ready na mo? Ang pinakaklaro nga ikaw malangit, una, kamao kang muangkon nga ikaw makasasala. Ikaduha, kamao kang mangayog pasaylo sa imong mga sala. Ikatulo, kamao kang mupasaylo sa imong isig katawo. Mahimo lang ni nimong tulo, langit yuga. Usbon ako ha? Angkon gyud nga ikaw makasala, kay matod pang San Juan, ang taong moingong wa ko'y sala bakakon. Ana, ikaduha, pangayog pasaylo, kay ang Ginoo maayo og maluluyon. Ikatulo, pasaylua ang imong isig katawo, tanan yung nakasa nimo pasaylua kanang way limit. Matuman ginang giingon, pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala namo. Ana, ay tumana na oh. Unsa pa may mahibili nimong sala? Kamatay nimo ditso kas langit. Muna ayaw kahadlok kun makasa ka. Ayaw kahadlok ka naa kay sala. Kay uban gud niguko day pagkumpisal ako pa din musimba ko pa din pagkumpisal ako ngano man lagi. Dako ikog sa pa din. O sige, unsa may imong sa nakapamalikas lagi ko pa din. No sa may imong last confession gahapon pa din nakapamalikas ko. Nako mao gini imong bisyo. Siya, nakuha di ka mo tuo nga diha sa misa, kanang act of contrition, kanang part sa misa, makapapas nag venial sins. Wa di ka mo tuo, ana. Gatuo gid ay ka nga inigsod di mo sa misa, kinahanglan yung limpyo kayo ka. Wa kaysa, maobitam na atay introduction nga, nagakumpisal ako sa Dios. Ug mapaubsanon kang muangkon diha, unya magtan-aw sa kas imong isig katawo nakasaan nimo, purti sa di mong muhigugma inig hinumdom ni mo astilan ako ra batong nasinghagan akong anak da giingna ra baton akong di nati kapakanon nya moingon ka di nako ni isulti pakanon na nako ako lang hiluan patay gyapon ayaw pana gyud pasayloon papas imong sala labi na gyud nangumpisal ka last week nangumpisal ka last month pero naa kay mortal sin, napatay nimo imong bana, pangumpisal gyud usa ka mo simba. Gihaya ang imong bana, nya imo ditong gihiluan. Nya maghilak-hilak adu. Nya ang tinuod ay imo ditong gihiluan. Pangumpisal kay mortal sin na. Kung ikaw gani nakig sex sa imong silingan, that is adultery. Dili na venial, mortal na pangumpisal. Ana, una siya. Di man gina malipay ang yawa kung maghisgot tag ingon ani mo nang samuk-samuk konta mo nang inyong naong ro nilingalingan. Nindag na tayo. Pagampo sa katilingban. Mga moyo kita sa Dios nga mahilayo kita sa dautan ug makapuyo sa matarong. Busa mudangop kita sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa simbahan nga sa kanunay magsabwag sa pulong sa Dios diha sa tanang suok sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa tanang nasod nga sa kanunay mopatigbabaw ang tunhay nga kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga nangamatay nga mabanhaw na sila uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Langit nung Amahan, dawata kining among mga pag-ampo alang sa kaayuhan sa among lawas ug kalag. Ay amo kining gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Awata o Ginoo, kining among pangagasa, himaan sa mugma sa pausan usa. Kining panog, kining vino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, ungasa mo ang aliyah, ihatag na kanamo ulangit nung Amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa, kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon, labi na sa akong igagaw si Damasina. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita, pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga
sala kanamo, o pili mo kami, itugyan sa pagsulay, inunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang ingharian, ang gahong ug himaya, ang tun sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaw sa kanin. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kining gasa sa iyang gugma magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming ungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usantang inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkahimo nato nga trigo. Unsa man tay buhaton aron matrigo gid ta, muangkon ta nga kita nakasala, mangayog pasaylo ug mupasaylo sa atong isig ka makasasala. Unsaon sa aron mahimot ang sagbot, pasakop sa yawa, iangin ang uban sa imong sala, unya pagbuhat og dautan. Kana sagbot gyud ka bisag imo pa lang taguan. So salamat kaayo sa tanan nga nitabang sa aning among kahimtang karon, ang panginahanglan financial sa pagka-ospital o pagka-matay karon sa akong igagaw. Ang iyang pamilya, ako mga kaliwat, side sa kong mama, pasalamat kay ninyong tanan sa mga ning donol sa inyong hinabang na utundang balusan mo og pila na kapilo nga panalangin, 1,000 lang, di lang nato 100 kay dako-dako man inyong gitabang. O wa tay report on update sa atong mga slots kay nalimtan sa atong treasurer kay ning uli siya kadiyot for a very important matter niya, nalimtan niyagda ang iyang record, so di siya ka kuha og updated ugma na lang kon buhi pa to siya. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.
tayo'y may katungkulan at pananampalataya